Pipila sa na-retrench nga mga trabahante sa usa ka garment factory sa MEPS, mityabaw kay matod pa katunga lang silang separation pay. Ang nahatag, samtang ang uban kanila gi day off og tagpila ka mga semana. Ug way klaro kung kanus papalikon sa trabaho. Anang report? Ang pagpaninda og mga tempura, siomay ug hotdog na lang ang panginabuhian karon sa 43 anyos nga si Vivian Silawan human matangtang sa gitrabaho ang garments factory sa MEPS niadtong Pebrero 3. 7 ka tuig siyang nagtrabaho isip usa sa mga mananahi sa maong factory. Apan 457.76 pesos lang ang iyang nadawat human usab gididak ang tanan niyang loan sa kapin 41,000 unta niyang separation pay. Usa ka construction worker ang iyang bana ug may duha sila ka mga anak nga nagtungha sa kolehiyo ug usa sa high school. Busa ingon na lang ni ana kabugat ang gisagubang karon nga suliran sa ilang pamilya. Sa akong nga side man ba nga sakit kaayo kay wala mi pabaw-ay nga. Ganahan pa ko mo trabaho na aghang tao nga magpabayad pero wala nila kuha nga mas labaw pa na kung wala na nagkinahanglan. Nya ako daw kabukalis na ko. Di ko kadawat nga ana ilang gibuhat nga karon natabo nga 50% ilang gihatag sa mua ang nabilin sa kuha 400 kape na lang gyud kay gikwaan pa sa co-op kay nalagi mga loan. Matod ni Vivian, Disyembre 11 dihangwa na sila gipatrabaho kay matod pa walay mga orders gikan sa gawas sa nasod. Wala sila'y nadawat nga sweldo sa ikaduhang kinsena sa Disyembre ug gitagaan lang sila og 5 ka kilong bugas. Pagka Enero, wala gihapon sila gipatrabaho ug gihatagan lang sila og 2,800 pesos. Pebrero 3, gipahibaw na lang sila nga nagpatuma na og retrenchment ang kumpanya. Naghuwat pa ko sa kanang unsay signal po sa akong mga kauban kay namang kuno second batch nga bayad nga 100% nya lisod pug kayo ilang 100% ang ikaduha nya nga mua gi 50% ra nila wa pay buwan. Sama kang Vivian, gipabakasyon usab sukad niadtong Disyembre 11 ang 24 anyos nga swing operator nga si Mark di tinuod nga pangan. Hinuon pagka Enero 3, gipabalik siya og trabaho. Apan pagka Enero 25, subli na usab siyang gipabakasyon kay matod pa wala pay orders gikan sa gawas sa nasod. Busa na hukman ni Mark nga mga apply sa laing garments factory samtang wa pay klaro ang unang garments factory nga iyang gitrabahuan. I-grab lang mi sa laing opportunity or option nga laing ka-sideline or katrabahuan kay para sa makasurvive ba makatabang-tabang kay kami may gisaligan pud sa among pamilya. Yang ate gikan pud na stroke, namal stroke niya. Boarding house pa. Pagkaon kada adlaw. Sa pagkakutlo ning balita, wala pay giluwatang pamahayag ang naaswing garments factory sa mensahe nga gipada sa RTV Balitang Bisdak. Samtang gibutyag ni Kim Francisco, Public Employment Service Office Manager sa Lapu-Lapu City, nga nasayran nila sa nahisgutang garments factory nga gawas sa 161 ka mga trabahante nga na-retrench ning buwana, aduna pa usay laing batch sa mga trabahante ang mawada na usab og trabaho. There will be more coming but there's no figures pa. So maybe I'll be having a meeting with one of these groups later on, so I might know. Ang Peso Lapu-Lapu nakapahigayo na og special recruitment activity uban sa laing garments factory aron matabangan ang mga apektadong trabahante. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.